Dilipata mo hatod sa atong mga pagampo ngadto sa Dios mga igsoon. We are still in our series uh, the Book of Psalms and we are now in Psalm 45. Psalm 45 mga igsoon. And the uh, title of this message is The King. The King. Gitong na to kaduha ang Psalm 45. Unya, kung atong sabton, mga kaigsunan, kaning Psalm 45, it talks about the bride and the groom. The groom and the bride. So, possible, nga na literal giyod, nga king, nga giminyo, ani mga kaigsunan, ang ingon sa uban ng mga komentaris, it was Solomon's wedding. Pero, ang ato yung tanawon ani mga kaigsunan kinsa may gi istorya gyud dire. because the way i see it it talks about the king of kings it talks about the lord jesus christ it talks about the groom which is christ and the church as the bride so ang ilao na to pag tanaw karon mga kaigsunan but we are going to talk about the groom karon which is the king So, let's all stand. Most gracious Heavenly Father, we thank you, Lord, for this morning. I pray that you will bless us with your wisdom. I pray, Lord, that you will allow us to enjoy the message that we are going to hear this morning. Please use me, empower me, O God, for your glory. And I pray, dear Lord, that our hearts uh, will be prepared as we listen to your message, O Lord. And help us to honor you. and to glorify Your name. Nga naasamong taliwala ka ron. In Jesus' name we pray. Amen. You may take your seat, please. The psalmist composes a song to extol the King on His wedding day. In Psalm 45, verse number 1, ikaw Bible, mga My heart is inditing a good matter. I speak of the things which I have made, touching the king. My tongue is the pen of a ready writer. So, laliman kyang ka iyang kasing kasing mga kaisuongan, gasingin nagmandar on sa isuwat, mora ba og nagwrite naba? Inditing. Ang iyang heart palang sa heart palang, mora nagsuwat ba? Daghan nakaisya gusto i-pasundayag mga kaisuongan. I speak of the things which I have made touching the king. So it's about the king. Tanaw yang yung yung yun dila mga kaisunan. Morag bullpen ng andam ng musawat. Grabin ning salmis, no? Kuan kayo kanang makata. Iko na So mo ne atong expect aning message mga It talks about the. The groom, which is the king. So, let's go to number one. Atong istoryahan, istoryahan na to ang king. Number one, his charm. His charm. The king is handsome and gracious. Mga kaigsunan. So, talawin na to ang verse. Giunsa man siya pagpasundayag, diri. Ingon sa verse number 2, Thou art fairer than the children of men. Grace is poured into thy lips. Therefore, God hath blessed thee forever. Guapo, Jud. Mas guapo pa kaysa tao. <laughs> Laliman ka na, fairer than the children of men. So, makaingon yun ta, mga kaingsunan, nga ang gisgutan ani, ang atong ginoong Hesus Kristo yun. Mga egzoon. So, ingon ana ka dapat ka-exciting unta para sa church na muabot ang panahon nga kita ikasal na sa hari, mga kaigsunan, ikasal na sa atong ginong Hesus Kristo. So, samtang nagpadung ng kanang panahon na ba, dapat excited ta. Amen. Pareha sa mga kwan ba, mga bride nga, ang ilang banahon kay guwapo kayo. Excited, oy. Di ba? Nakakuan mo, naka-remember mo sa inyong kasal. Exciting ba? Nga, mamit na ako, akong bride nga kanabitaw, wala na yung mamadlong na mo. Free na ba? Naanay freedom Makaagbay na ka, makaholding hands ka, makahag na ka, di ba? Yung maka-case na ka, you can do anything, mga egzoon, kay kasal naman. Ingon ana. Na. So exciting. So kita, padung tanga i kasal sa hari, sa atong ginong Isu Kristo. Well, obviously, lahi sa kami niyo on, diri sa kalibutan, but there is a wedding coming. So, yung anak, mga egzoon ka, kuan ka excited on ta, ta. Labi na nga, giingon yun diri, Thou art fairer than the children of men. O ang grasya, o Ang grasya nga, gibu-bu. Into thy lips. Therefore, God hath blessed thee forever. Number two, His conquest ang pagbaybay niya mga kaisunan sa kadaugan. His conquest. The king should wield his mighty sword and defend truth, humility, and justice. So ang iyahang espada mga kaigsunan, andam na nga mo, da, mo kwan mo, kanker sa victory. Tanawa sa sam 45, 3-5. In whose Bible, Geared thy sword upon thy thigh, O Most Mighty, with thy glory and thy majesty. Wag yun tayo mahuna ani. Amen? Kisa man atong matawag, O Most Mighty. Jesus is the mighty God. So, geared thy sword upon thy thigh, O most mighty, with thy glory and thy majesty. Verse 4 And in thy majesty ride prosperously because of truth and meekness and righteousness, and thy right hand shall teach thee terrible things. Bagayon pa, sabta ang bersikulo. Asa man naggikan ang prosperity. Sa truth. Naggikan sa kamatuunan. Wag ko kita mga kaysunan, nga prosperos ang usa ka tao kung nagpuyo sa bakat. Di good. Pwede siya maka-income but it doesn't give joy and fulfillment and contentment absent yun na siya. Unya, guilt ang naa sa kasing-kasing. We're talking about believers. Kung nagpuyo ang usa ka believer sa usa ka bakak, wag yun siya'y kalipay yun. Muna ang atong paglao, mga kaigsunan, naas ka matuuran. Muna, gingon diri sa verse number 4, And in thy majesty, ride prosperously because of truth. Kita pun, nagsakay man ta mga kaigsunan karon og usa ka resources let's ride prosperously mustik lang yun tas kamatuuran mga kaigsunan amen ang kamatuuran kung unsay unsay kuan unsay kanang sistema ato lang yun ang tumanon dili na to kanabitawong atong Murag i-twist-twist na to, mga egzon. Ato, lagyan nang ituman lang yun na. Sundan lang yun na. Diba? Do not, do not give promises that is not real. Kanang real yun ba? Kanang, kuan yun, kanang tinuod ba? Mau man ang ato ang kuan, mau man ato ang hinagiban sa pagdaog. Kanang naatas kamatuuran. Ang nakanindot, mga kaigsulan, kay nagbasi ta sa kamatuuran which is the word of God. Unya mao man ni ang makapaingon nato mga igsoon nga mahimo tang anes sa atong dealings ang pulong sa Ginoo. So when there there is God's word in our heart mga kaigsoonan bisag unsa pay gamito nato bisag unsa pay masakyan nato. di ba sa atong presentation, we are talking about four vehicles. So ni pili ta atong gisakyan mga kaigsulan, network marketing. Mag magsakay ta prosperously diha sa kamatuuran. Dili lang kay kamatuuran na apa? Meekness and righteousness. Di ba? Ayok kasabihin na di mo register. Pasinsyahi lang. Kaya wak palak sila kasabut <laughs> Ayaw iblak. <laughs> Ayaw isnabi. Diba? Nga <laughs> naman, wak palang nak sila kakita. Kaya kung nakakita palang, nak murag salvation ba? Kung nakakita palang juga, nga ang pagdawat di ay ni Kristo, makapaadto sa langit, kung imugyan ang nasabtan ba? Awak Aw, na'y dagang istorya eh. ang mga tao na mismo mangita, uy, kinsa may mo guide na ko, uy, mudawat ko ni Jesus. Pero tanawa na gud. Ato pa kinahanglan pa i-explain og tanong. Di ba? Ato pa gyud kanang ihubaron to gyud nato bisag klaro na kayo. Di gyapon kasabot. Oh. Ingon ana na mga kaigsoonan. Ngano man, mo nag-ingon ba tingali wala ni qualify kay pag adto na sila langit, gud there must be a very high qualification pag adto gud naglangit sumo so, na nga wa pa ni qualify ang pagtuo hagbong o, mo, sa nasa ato resources ay sige pataka og kwan kinahanglan ma qualify gyud na sila they need to understand kay pag magbutang ka diha og tawo uh, nga wala kasabot nabutang lagi para babagan ka kay wa man to siya muungot man oh wala anak di ba nya karon ngi dai ka maka weakness <laughs> ning gawas nang weakness di na weakness dapat meekness mga igsoon and righteousness mo na nga ang atong tumong para walay masilo nga pagbati kalag kalag mga kaisonan. Pag kalag ang atong tumong, di good ka magproblema sa kanang money. Money matters. Di ka magproblema kay ang kalipay nimo. Di naman mabangbang. Lipaya. Ako lipay kay ko na every Tuesday mga ikson. Di ba? Lipay kay ko. Ika nang magtanaw ko sa mga naong sa mga first-timer, mga nakadungog ba? Magtanaw ko silang naong. Murug ka lang mo. Di ba? Niya inig, repeat after me. Kusug tingog. Naliman ka, ana. Dili mo, dili mo ila o kung sa religion. Para man nila ang kaluwasan. Mo na nga nindot kayo ni. Mga igsoon. Ang prosperity na to, naaragyod. Diha sa pagkamatarong, diha sa pagkamalumo, Onya diha sa kamatuuran. And thy right hand shall teach thee terrible things. In verse 5, Thine arrows are sharp in the heart of the king's enemies, whereby the people fall under thee. Tanawara ha? Ang arrow sa ginoo, hait kayo. Nagsimbolo na mga kaigsunan sa pulong sa Dios. Very sharp. Sharper than any two-edged sword. Laliman ka ana, pag na, pag maakaw na na'y makaigo, ngantos mga kaaway, mga kaigsunan, makaluhod yun sila dito sa hari. Makaluhod sila dito sa Dios Ingon, anak, kangilngig ang atong gidala. Amen? Karon sa atong kinabuhi, kita gitugyanan tas sa iyang pulong, maunay priting haita, ane? kay imo ramang taguan. Di mangganik ka kay mong gamit. Mo nagingon ba to mensahe sa una nga pag anak ni sa espada ikay e na unay kay gibalik man sa imo hawa magkakatubag. Nga ikaw na nahilom hilom kay ngano? Wa na magkaka kuan mura magka napildi sa dili matuod. Dapat kuan ta maalam ta ani mga kigsunan. Kay tinuod ni very sharp. Very sharp. Pagmaoni siya makasud sa kasing-kasing sa atong kaaway. Makaluhod kun sila sa Ginoo So it is our duty to preach the word of God to the lost. Maumanay mga enemies, kabantay mo unsa gisulti sa Romans. Sa dihang kaaway pata sa Dios. Nagpadala siya sa iyang bugtong anak. Naghatag si Kristo sa iyang kinabuhi sa dihang kaaway pata sa Dios. So, ang tanan nga dili say they are the enemies of God. Onya, how can we how can we bring them to the Lord through the word of God? Mao na nga pagmahatagan lagi nato makasod sa ilang kasing-kasing daog na. Amen. <tod> Mga igsoon. No? Mao ra ah. So, so may pugos na to ni, tingal na to ni, di nakasod. Kaya dagahan kay mga tao, na pugos nagpaminaw ba, pero wala touch bitaw. Muna nindot yun nga, matouch yun na to sila. Labi na ka ng imuhang, imong gi tudluan sa resources na to, nakita yun niya ka ni Asinso iyang kinabuhi, mga igsoon. very ripe. Ripe juga ina for salvation. Muna, na di dili gyud ta magdali mga igsoon di ta magdinanghag ba. Magkinugi, magkinugi lang gyud ta bitaw og kanang tabang sa mga tawo. Morgi na atong concern ba nga munindot ang ilang kinabuhi. Di kam sigtan sa imoha ba ninindot na baning akong kinabuhi. <laughs> Sige lang pasagdi lang na imoha kay ang Ginoo mo nag like, take care ana. Amen. Mo man eh. ni ana kanindot magud aning atong kanang gi-provide si Ginoo nato ron ang mga hambugero, di gyud mo lampos na aning uh, kwan kuan klase nga negosyo ang mga garbuso kay kani servanthood magyuni eh. servanthood mo na ang mga professional kanang nag nagtrabaho nindot kay mga trabaho lisod kani mo pasudlon ani gawas na lang atong nay mga pain points ba na nasilaw sila sa milyon-milyon. O ba? Beso, na to. O. Pero ang mas epektibo yun, kanabang humble nga mga tao. Dili maulaw bitaw nga kanang mailah. Mura kristohanon ba? Mao yun na siya. Kristuhanon o networker, parehar yun na. Maulaw ka, ma-identified ba? Ako, lagi ko maulaw. May ingon ako. Networker mong ko. Hindi ko maulaw. ngano naman, in line man sa ako ang pagkakristuhanon, I am not a prisoner. I am free. May pasabot ang networker. Free. Na freedom. Walay nagkupot ni mo. Ikay nagbuot sa imong time. Ikaw nagbuot sa imong resources. Kung pila imong abdon ikay nagbuot sa imong health di ba why nag why tawo nga nagkuan nimo ba nga kanang butan kag o sa imong imnon ikaw mo wala na diha wagi magbuot nimo di ba mo ni nakalindot so daog na nidaan. kung ato ning hunaw naon mga igsoon kaning verse 5 daog na nidaan. ang ato na lang ang pagdraw sa sword ang pagtiro sa araw. Mao na lang na. Naan naman puno na. Di ba? Na nasa atong kamot. Ato ning kuanon, ato ning daugon gyud. Now let's go to number three. His crown. Ang iyang crown. God gave the king the throne because he loves what is right and just. So gihatag sa ginoo sa hari ang tron, trono because nahigugma siya sa kamaturan ug sa maayo. In verse number 6 to 7, Yung Bible, mga kaysunan, thy throne, O God, is forever and ever. Amen. The scepter of thy kingdom is right scepter. Lalimad ka na. ang paghari sa ato hari mga igsoon kay tunggi o isgutan ani si Kristo man ang paghari sa atong hari puros kamatuoran di ba so kung ang Ginoo ni guide sa ato mga igsoon nganong magduda pa sa pagsunod sa dihang ningon nang ginoon, mo, ang Ginoo lakaw mo iwala ang ibanghelyo nganong nganong nagungot-ungot man ang mga Kristohano nga sangit man kuwang sa pagtuo. Na ay kahadlok, basig mapas mo, basin di ka sa utang. Di ba? Basin ka nang mayabag kaldiro. Daghan kayo yung kahadlok ng mga kristohano na eh. mo Muna, kapabilin yun na. Sukad pa na sa una, mga egsoon. Na ang field is empty. My house is full. But my field is empty. Daghan na pero why nag-discipleship? Ang, gana, ang gusto ra nila, fellowship. O oh, may problema ng fellowship. I mean, kani magod ng Bible, Pastor, do not forsake the assembling of ourselves together. Sakto ka. Pero, that is the other side of the coin. Ayaw kalimti tong pikas. Nga sa naginaw, go. Sige na lang mag-fellowship. Where is the going? Di ba? sa mo go, kaya gisugo man sa ginawa ang simbahan to go and preach the gospel to every creature. Dili said, pwede nga, puro sa kag-go, niya kay fellowship. Adi, wala wa brad? Pastor, kay Bawka, sige kong wali ay kabala ka diya. Di diba, pwede na, puro ingunan na. Kinanlamasan mo simba, dyo kagihapon. Hmm. Diba? ba? Ayong ang reason ang sugo sa si Ginoo nga di ka kahimaya sa si Ginoo. Sa iyahang tigumanan. Mo na nga, dili nimo pwede ba ga ra nimo asa anak. buhaton ana. Buhaton nimo tanan kay mo sa Ginoo nato. Amen. So dapat ato nang ikwanjud atong bahinon og sakto ba. Di ba? Mo na nga Wa may wa may puli-puli ni atong hari. Di naman siya mapulihan, siya naman ang atong hari yun. hari sa tanang hari eh. And his throne is forever. Onya kung panalitan ikaw wala na ka nagsubay sa unsay sakto. Awa ah, na ka, wa na ka naka, naka pangalagad sa hari mga igsoon kay ang iyang scepter. kamatuuran man, Mao biya na ilhanan ba sa hari pagkana na gani mailog wa naman wa pilde na. pildi ng hari pero wa may makapildi sa atong hari mga igsuon mo ni nakanindot ani in verse number 7 thou lovest righteousness and hatest wickedness therefore god thy god at anointed thee with the oil of gladness above thy fellows. Dili ganahan ang atong hari, mga og o dautan. Mona, if you want to be happy, if you want to be joyful in your Christian life, avoid wickedness. Well, as normal as we are, makasama yun ta. Pero lahi magunang wickedness. Lahi yun na bang, kanabang, Imojud gitu yuk bah. Di ba, nama lagi kanang usahai ba kuanta kanang melipat ta. Emang mo terbawa itrabaho sa iyawa gud lipat-lipaton ta ba. Pero ikaw ikon ikaw, naman, ikaw naman lipat sa iyawa. Wa ka bantay iyawa da. Dili pagay turno nimo nga iya kang tintalon. Tua na magka. Paglingi si Hawa, uy, naunsa man ni si Hawa, pagkaniin ako, tintala, tuan naman. <laughs> Grabe, paspasa, uy. Lahit na, mga egzoon. God loves righteousness. Ang pag, ang pag stay sa righteousness, mo ni ang pagpabilin sa pulong. Because only the Bible can lead us to real righteousness. Na may pagka, pagkamatarong ang kalibutan. Pero lahi, maguna mag <coughs> Based on feelings, maguna. Di ba? O like based base of facts. O kanala nga ilaha nga i-depinsag ng mga LGBT. Kalag sila. Naman na sila kalag, mga Iksuon. No? They need the salvation message. Pero nga nung dipinsaan, magunang imong pagkatuis. Di ba? it is not according to the truth. Bisa kung sa open yung sulti nga, babae ka, pero laki na ka, di na mahimong babae yun. Noon sa, di magyunan mo, wala magyunan kamatuuran yun. So if you're going to stick on what is what we call truth, wag labad sa ulo Kita na may gilabad-labad sa itong ulo. If you are following what is, what we call kamatuuran d'yon, wa na ang imong kinabuhi, perting smooth lang siya. Kaya wala may makatuis. Wala may maka, makahatag ni mong kalibog. Wala may kanang di man ka kinahanglan o kanang pasad ba. Nga kanang ninduton gini mong entrada, basta ka matuuran, bisan pag rough na mga kaigsunan, tinuod man. Sometimes truth hurts good. Di ba? Kung saan man mo na pagbadlong. Nga, kanang badlongon ni mo, mo sa sayop ang tao, sakitan mo na siya. Masakitan mo na. But you need to give it because needed man na niya ang panahon na. Amen? So, praise God sa atong hari. Siya mo'y nagsulob sa corona, mga kaigsunan, o wala na'y pagka... pagka... Na, pagkahunong. He will be our king forever and ever. Amen. Second to the last, His clothing. In verse number 8, sa primero nga bahin, In his Bible, All thy garments smell of myrrh and aloes, and Kasia mga Igson. Hu, kahumot ang sanina mga ang kapa ang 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 iyahang robe. pirti kahumot. Ato isgutan ning unsa ning mga pahumot mga Kaigsonan. Unahon nato ang mayor. A reason obtained from the Comipora 3. It has rich balsamic scent and was used in anointing oils and perfumes. Mere symbolizes sufferings and sacrifice. Unsa may pasabot na ng balsamic, mga egzon. Kung ka sa forest, mato ka sa forest ba? Kanang nature bitaw? Unya, niya, mugin hawa ka glaum. Ay, unana ang baho niya. Nature. Kuwan kayo ba? Kanang Lami kayo sa pakiramdam ba inig iniginhawa ni mo? No. It's a mixture of the trees and the the earth, ana. Ang moist niya. Kuan kayo baka ng presko kayo. mo siya ang balsamic. So mo na siya ay baho sa mirror. Presko mga exon. Unya ganahan kay ko sa gi niya. It symbolizes suffering and sacrifice. What about the aloes? Kaning aloes dili ni siya aloe vera ha. Not the same as the aloe vera plant we know today. The biblical aloes likely came from the Aquilaria tree. Its fragrance was exotic and precious. Aloes symbolizes healing and the restoration. So kung imong imagine on kung mo na iyahang gisimbolize, murag inig ka, simhot ni ba, kung nagluya ka, murag kang ma-energize. Ikunan na baho. Di ba? Murag kang, oh, kahumot ba arun? Oh. Ikunan ba? Oh. So, what about the cassia? Cassia, another fragrant spice, often associated with luxury and royalty. Social ang baho. So, cassia was part of the sacred anointing oil used in tabernacle and temple. So, kuan niya siya ka na ang iyang baho is murag harianon kayo. Oh. So, imagine nimo mo, gamix na tanan nga mga pahumot, mga kaigsuunan. Nindutan, no? Oh. So these aromatic spices evoke a sense of beauty, honor and richness. Symbolically, they represent the king's divine favor and the sweetness of his character. So kanindey ang humot mukuan po ani Kaya mo reflect sa iyang attitude. No? Okay, ang kaning baho Usahin makuha, panayaan ng ang yan. Lahit mo na ila. Hindi mahalin ang perfume dito. Sa munggol yan. Amot lang kung nabagyan ni derba ba o pamaligyag perfume sa munggol yan. Wa ko idea. I believe dili mahalin. Tingali sa mga bagong generation. Pero sa una nga generation, laliman ka ka mga sanina, mga kaisunan, mag-ilis na sila kung magisi gisi na. Unya ang ila rabuhaton buhaton iyab-iyab na nina para kuno no, mga lagpot ang abog og mga mga kuting-kuting diha. Unya mga kuan balibalibog na ang ilahang sa nina kay tugnaw kaayo sa ila. Way ilisay. Unya honorable ka kung mas baho ka mas honorable ka. Laliman ka ana. Mo na kung kung naako na kuno imong regalo unya kanang ang ang baho ko no o to makapa kuan yod, makapa precious sa ilahang gift ang baho kay sa ila para sa ilaha dili dili ko no maayo nga kanang imong pasipad-an ang tubig so bawal maligo sa river kay kana ko no kanang sa kinaiyahan ba mura siya og kanang so murag, murag kanang sana basta dili pwede hugaw ugawan Grabe sila eh. Unya karon ko no, medyo naka na ang mga kuan kay naka nakalarga naglaing lugar ingon na na. Pero naagyud gihapon nagpabilin sa ilang kustumbre. ingon na mga igsoon. Mo na kamong mga di ganahan maligo kay bawon mo gid sa inyong minyoon. So ingon ana kahumot ang ato ang hari mga ison. Unya kani mga gipangisgutan diri na sabta na to nga naay mga gisimbolize. So nagpasalamat ta ani mga symbols ani mga ison, sa ato ang hari, sa tanang hari. O kang katapusan sa number five, His courts. His place is adorned with ivory and filled with beautiful music. Pagkaninduta. So kung may yung kag-ivory, pangitaon kayo na din So this must symbolizes the kingdom of God nga sa kanindot mga kingsohan may excited tagadtuan na oi eh. in fact sa book of revelation makita na tuon sa gyud kanindot ang gingharian sa dios but in this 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 part here nagistorya ni siya kung unsa ang lugar gyud sa si Ginoo pero mga kingsohan tanawa <coughs> ah ang ang ato ah, sa basahon ng verse sa so verse 8 sa last part out of the ivory palaces whereby they have made thee glad. Kanang they have made thee glad because of the music that they play. Mga string instrument. So, ma-imagine mo mga igsoon in a place that is uh, uh, kanang uh, full of ivory. So, kanang ivory is very expensive diri no sa sa ato ah mahal din jud kay na pangitaon ang ivory unya in fact kanang mga piano ino you know, dili tanang piano na ivory na siya kay na may uban kahoy na lang na ba kahoy butangan og plastik ana pero kanang piano nga ivory yun, pagkamahal ha oh selipante so kanang music makahatag yun ni kalipay kamantay mo kanang You're alone when you listen to a music. Murang bungaan ang imo hang pakiramdam ba? Kanin mo ba aning tukar? Nya, na ang imo gi paminaw kay Spotify man. O nya ninduta hindi dutas ako ang, ang harmony ba niyon? Hindi kalit lak pa hinumdom. Kusong kayo, <laughs> mabalda kalit. kabantay mo na kanang hinay kay mo tukar ba kanang nindot kay og melody nga nana ba niya, ang painumdum nila kalit lag bundak no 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 amo system kusog kayo buto-buto lagi amo mo ang kanang kisami ano po hinay hinay imbis <laughs> nindot kay atong paminaw Lahi yun music, makahatag siya o kanang maka-add siya o kanabitong kalinaw sa imong kasing-kasing kung dipindi sa music imong ipaminaw. Di ba? Kabantay mo ala kanang nang ka. unsa man music imong paminaw. Di ba? Sungugo na imong kaglingon. Ayok pa ilad, ala o eh. Amen? Kung ka music na tarong ba? Di ba? Ay lang, like, sungo ka, yung ko, na ka, imo pantiwasan. <laughs> Naito ka, masalbar ka na. Na mga music, mga iso, nga, tagos hanggang kaluluwa. Nga ang imong soul ba, mag-rejoice bitaw. Lahi yun siya. na nga, learn how to listen a e, right music. Right music yun kay lahi gud lahi ang epekto kanang maminaw kag love songs unya maminaw ka og kanang christian songs unya i feel kinsay gi istorya niya kinsay ang gi feed ba ma feel man nimo nga kung panalitan love song imong kuan mura lang kanang wala tapaw lang niya mura ang flesh nimo ba mo ni response pero maminaw ka kanang mga Christian song ng mga tarong pod. No, na may mga Christian song ron nga di na Christian song paminawon. Do talaga it speaks to your soul. Unya satisfying kay ba makaingon ka. Amen. Nindo ta Di ba? Kana moy pabilawan ninyo para in special number ninyo diri ba? Tarong pod. <laughs> May ilhan man mo nga na in-special number ninyo, dili andam inyong soul, kay lahi man inyong gipaminaw. Sa dihang wala mo nang kuan, wala mo sa simbahan. Na, hindi sila maningog. Hindi sila maningog. <laughs> no. Ang reason nga ang Kristo dili ka soul kay way power. Diksig paminaw, tiktok. Kaya ngon ta ba wa na Salamat gyud Bible mga ison atong standard ba. No? Sunod Sabado atong isgutan ang bride. No? Atong makita kaning Psalm 45, relax lang ba, relax. Gi-emphasize dire kung unsa kanindot ang groom nga mao ang hari. Unsa siya ka ka precious ug siya ka gentle ug unsa siya ka kanang ug unsa iyahang pagrain mga igsoon kamatuuran gyud kamatuuran. so dapat diha ta magtutok so the king mga igsoon ang atong gisgutan karon and hopefully ha hopefully atong per permi nga natay hari nga gialagaran Ayaw guna-unaan, mga that you are on your own. Nga walak kay hari. Na atay hari, na atay gingharian nga gialagaran. Which is the heavenly kingdom. Maunay na kanindot, mga Iksuon. O church, this is the extension of His kingdom. Mabitay, gitawag ni the kingdom of heaven. Hello? Hello? Referring to the local church. So in outpang, atonang i butang yud pirmi sa itong kasing-kasing, I must serve the king. So sa una yung pag-serve ang king, kung dili ka free. Amo um, na nga, let's fight for freedom yud. Dapat malibri yu ka. O usara magyay kuan, dapat makasabot ka. Ani, usara magyay makapahigot sa tao, finances. finances. muna nay una gyud ni nimo finances. Unya tungod sa ka kapigot sa finances madamay si health. So duha na higot di na kaya kay nasakit. Di ba? Yang time wana. Damay ang time. Kay mo man ang time mo imong ihatag sa Ginoo. How can you give it? Kung lain ay na nag-iya. nga it's a battle. We need to fight you. we need to fight so you must believe sa concept nga kada take care of your health kay to bangwali na to sa kwad katong ni aging pag wednesday tingali to prosperity o oh, wednesday lagi ya prosperity dili lang kay material things kundi ang health ang health ang soul balance gyud sya mo na dili pwede nga puro ra kwarta at timan nun mong health tulog ka pinti na migo taan ni pirmi mo ka kaon kag healthy foods di ba no nettoy. exercise ako'y wag yun nga exercise healthy foods sa pa supplement kaya di man makayag kaon landanan. So dapat na kay supplement to complete the missing kwan, missing nutrient. At imanon na to health. Kay magunsa man na natay kwarta masakit tunta. Ngano? You know? Okay, red bow. Every eye close. Heavenly Father, thank you so much, O God, for this morning. Thank you, Lord, for the opportunity that we could pray together. I pray, dear God, that you will allow us, Lord, to Uh, approach your throne with a right heart, and uh, I pray, Lord, that you will uh, allow us, O God, to honor you. Sa our prayers. And bless your people, dear God. Unite our faith this morning and uh, do this, Lord, for your glory and honor. In Jesus' name we pray.